Tabangi diha kisay makamao ng ato ang PowerPoint ug unsa na siya. 1 Corinthians chapter 3 verse 10 to 15 manindog ta. Sumala sa hiyas nga gihatag sa Dios nga ri kanako. Ug sama sa usa ka batid nga magtutukod. Gipahimutan ko ang patukuranan ug lain na ang nagtukod sa balay dinhi niini. Apan kinahanglang magmatngon ang tagsa-tagsa unsaon niya kini pagtukod. Kay wala nay laing patukuranan nga ikapahiluna ni bisan kinsa gawas sa napahiluna na nga mao si Kristo, si Hesukristo. May pipila nga mogamit og bulawan, plata, o bililhon nga mga bato alang sa patukuranan. Nguban, mugamit og kahoy, sagbot o dagami. Og ang kalidad sa binuhatan sa tagsa-tagsa, makita unya sa adlaw nga kini, ibutyag ni Kristo, pinaagi sa kalayo. Sulayan kini diha sa kalayo. Og sutaon ang iyang matuod nga kalidad. Kung ang gitukod sa tawo diha sa patukuranan dili masunog, makadawat siya ganti apan kung masunog kini. Mahanaw kini gikan kaniya apan maluwas siya samara nga nakalatas siya sa kalayo. Let's pray. Lord, salamat kayo nga karong gabi na ang imong mga pulong amahan muhaom gayod sa panghitabo sa sitwasyon namo og mahimo kini o Dios nga madawat namo sulod sa among mga kasing-kasing Ginoo. Nagaampo ako o Lord nga ining mga pulunga gamiton sa imong balaang espiritu aron padayon nga tukuron pandayon ang among mga kinabuhi diha kanimo Ginoo. Tabangi kami o Dios nga samtang buhi pa kami. Magakinabuhi kami sa imong kabubuton kay kami nag-angkon man nga imuhang mga anak. Gamita karon ang imong kaalam ihatag sa matag usa aron sa pagtrabaho sa among mga kinabuhi. Salamat Lord nga walay tawhanong kaalam kundili imo ang tanan o Dios nga among madawat karon. I pray nga ang tanang makadungog niini dunay paglambo og kausaban pagbunga sa among pagkinabuhi nga espirituhanon. In Jesus name we pray. Amen and amen. Galingkod tang tanan mga igsoon. So mo ni ang uluhan karon sa tong pagtuon. So isuway nako himo ana tungod kay lisod kay itong magsigirag madili kanunay itong verse og mangita abad tong kuano may ingana lang kay ditso lang kuan i-down lang nato nan sa nanghitabo karon dagan kay tag mga nakit-an nga mga problema sa atong nasod. O gani, kadaghanan sad nato nakafocus na lang sa maong problema. Makaingon ta nga dili maayong balita kay dunay linog unya 60 na kapin og padayon pang gipangita ang uban girna ang tabunan pa ang uban 60 na kapin ang patay nga na-record sa linog. Unya, makaingon tang bad news gyud, dili maayong balita. Ari sad ta sa low pressure bagyo nga nagdalag labihang dagkuang ulan. Grabe gyud kanang tag-as kayong tubig. Mga tao na nasa bubong. Unya wa nay tricycle magdagan kay bisan ang highway gigam-an na lagbangka. Bangka na gamiton. Kay sakay ng mga foam ang mga tawo.
Daghan kayo karon ang pangitabo nga makaingon gyud tag dili na maayo. Gani sulod lang sa 24 oras nagbalibali ang linog sa tibuok kalibutan. Niadtong September 25 labihang daghanang linog nga nahitabo sa tibuok kalibutan mga igsoon. Then kagabi gitayog ang Cebu sa 6.9 or 6.7 magnitude. And then makaingon tang di gyud siya maot kaayo nga mga balita. Pero kabalo mo naabitaw bersikulo nga nag-ingon dia all things work together for good. Pag nagbuhat kag balay inig kasunog gyud basta imong balay light materials, kawayan, kahoy, ang atop ni ana kay nipa dali kay nang maugdaw. Pag karon naghimo sila mga kanang building project sa gobyerno. And ang tinuod nga kalidad kung imong tan-awon grabe dagkua lig-on kayo ni nindot kayong pagkahimo grabe gyud ni paglinog na dito nahibaw-an kay sulayon man ang tanan. Katong mga gubot kayo nga issue kabahin sa flood control. Pila ka bilyon ang nawala. Nagsugod ang maong investigasyon o pagpangita o nasakpan ang mga substandard na mga project o mga ghost project tungod kay miabot ang bagyo o ang baha. Grabe ang baha. So, ang tanan mga igsoon sulayon. Naay sulayon sa kalayo, sulayon sa linog, sulayon sa hangin, sulayon sa baha. Aron masusi gayod ang tinuod nga quality. Kung imong makita walay trabaho ang gobyerno nga dili substandard. Og naa ang tanang rason sa mga kontraktor nganong himuon sab nila nga substandard. For example, dunay 15 million nga budget para sa covered court. But ang actual nga mo dapat ana naa sa 4 to 5 million na lang kay muhapit pa nagdaghang bulsa. Kung ikaw kontraktor mosugot ra ka nga mamalihog ra minimo wa kay maimuha. Now, ngano man nga ang 100 million nga project 25 million naman lang ang actual nga madapat sa project asa man day ang 75 million. Kung imo pong i-actual na ang 100 million dapat sa project, isa may mo sweldo ang kontraktor. So dito kaya po na kuhaon. Nya di ka paingog palihog ra ni. Wa kay maimo ani na agi iyaha ana. Pangayuan pas mga politiko maghapit-hapit pa sa mga ang maong project, ang maong kwarta, maong hapit-hapit pa na napay mga kickback. So diha na magka-problema nga substandard na gyud na siya. Ari ka sa simento. Ang nakabutang sa original nga plano na pa dito nakabutang ang bill of estimate tanan nga materyales nga gamiton ang sukod gidak-on og ang presyo naa dito bill of estimate. Nana dito tanan. 10 ang kabilya sa actual na nga trabaho 8. Unya 278 ang premium nga Portland maunay naa sa plano sa simento. Ang actual na mabuhay pusulan, mabuhay green tag 175. Muna yung mga dula, muna yung mga drama. Sa pailain, katong gingong cut eyes. Kailan mo ng cut eye? Magdagan kas kalsada, sa tunga sa kalsada na yung mga lingin-lingin nga suga. Tag 900 ra na siya, apil ang installation. Pero gipresyuhan nag 10,000 kapin kada usa.
street lightings, kana tanan. And then, kita sab, og magbuhat ta sa balay, natay mga project sa tong balay, kinilang nipis-nipis kay barato-barato. Kanilang kay makasave ta. Excuse me, makatipid gani kano, makadaginot gani kano, pero kinabuhi nimo ang nakasalalay. So, ayaw gani nang ikaw mo'y tag-iya, ikaw ra po'y mo trabaho, kay imog yun ang siguroon. Diba? Nig-welding nimo, hurot. O imo nang ipatira sa kontraktor, or naay mo kontrata ana. Ingana ra kataas ang rad nga mahurot. Gamay kayo, pagtira na, basta kayo nipilit na, okay na. Pero kung ikaw may mo trabaho, hutdo nimo, tulo ka rad. Pabagaan dyan mo, ligon yung kayo. Kaya nga naman, nakabalo ka nga sa umaabot, testingan ang maong kalidad. Kaya pwede raman kayong magbuhat kag papel o niya, pinisingan ni mong siminto. Siminto rang tanawon, papel sa sulod. Doon ay mga project kani adto nga maghimo og mga pader, bungbong sa balay, sa kinaraan Sa ang mga ginikanan, makasabot ni sila. Nga ang atong gigamit ingon nga kabilya lipak. Kaabot mo? Mga lipak nga kawayan, pantabason mo na ipang usok. Amo na siya. And kinsay nagtuong karon mahitabo day gihapon na. Tungod lagi kay og naay gitawag og standard maog yun ni. Di naman sa ubos substandard. Unya bisan ang substandard di naman pod paiguan kay daghan na kayong nipaak sa budget, daghan na kayong nikuha sa budget. So mas ni lowest pagyud siya. Munang dili na siya buhusan, pinisingan na lang ditso ng yuta nga nag-ingana. Pinisingan na lang. So mao na siya mga igsoon. So wala gyud kay makita nga tinuod nga kalig-on. Pero sa surface ni ana pangibabaw, tan-awon nimo siya sa iya nga kanang naa sa gawas makaingon gyang bahi gyud gahi gyud tibay gyud And niabot ang baha gisulayan na anod. Niabot ang linaw gisulayan og tayog natumba. Niabot ang sunog, wa pa gani kaabot ang fire truck abuna tanan. Kay sulayon lagi ang tanan. Now, makaingon gyud tang human niining tanan nga nahitabo, gusto na gyud kang maniguro. Maniguro na gyud ka. Kay kung magdali-dali ka, automatic gyud na kahibaw na gyud ta ana nga wala gyud siya kaligunan. Usa ka tawo nga nagpalit siya og yuta, duol siya og amakan. Unya amakan man siya, ang ilaw man na puro ra gyud lapok. So ang buhaton ana para mulig-on, buhuan na siya, lawom kaayo, unya samtang gadril na siya, igawas ang lapok na apoy nagpuli, nig makagawas sa tanan, hulugan na po siya graba pareha sa gibuhat diha, dool sa abatan. Ang kabantay mong gihawas ang tanang lapok sa ilalok, unya na apoy graba nga sulod, dugay gyud kay nang nahuman. Ingon ana ang iyang gibuhat. Sa diha nga nahawas na ang tanang lapok og napulihan na niya ang mga bato sa ilawom, una pa siya nagtukod og pundasyon. Nabuhat niya sulod sa 3 ka tuig. Nga buhatan ra gani niya balay 3 ka tuig. Katura nga pundasyon. Samtang nagtukod siya balay 3 lang ka bulan. 3 ra ka bulan human pero 3 ka tuig ang iyang pagpalig-on, pagsiguro sa pundasyon. Ari natatanaw sa atong tagsa-tagsa ka mga pagpangalagad sa Dios. Kung nagka-problema nirong mga government projects nga gisulayan sa baha, sa bagyo, sa linog, tungod kay mga substandard, wa gani kaabot og substandard, diri ubos na kayo ang kalidad, quality. Unsa kahata sa atong pundasyon? Unsa kahata sa atong kalig-on sa pagpangalagad sa Dios? Singan man ta. Mabot ang grabing disappointment. Grabing kasakitan, grabing kagulanan, grabing kawaladon, nay kamatay sa pamilya. Mabot man ni tanan. Diha masusi kung standard ba pod ang imong pagtuo or substandard na karon
or ubos pagani sa substandard ang quality ana nga pagtuo. Unang pangutana, ngano man nga substandard? Tungod kay wala gisunod ang prescribed nga instruction. Mauni ang materials, ing-ani ang gidakon nga gamiton, ing-ani ang brand nga gamiton. Wala gisunod mo ng substandard. Ang gibag-on usa ka dangaw, ingana ra. 1 inch lang ang butang. Wala misunod sa unsay instruction. Before na magawas ang project, before na ang actual nga pagtrabaho sa project, na ay blueprint. Naa dito nakabutang ang blueprint o detalyado kaayo ang tanan nga instruction unsaon pagbuhat. Then, naadre ang bill of estimates, pila ka sakong simento, pila ka libong kabilya, unsa gidakon ng mga kabilya, naadi tanan. Apil na dito ang gidugayon sa trabaho o gidaghanon sa mga workers. Silduhonon nila, naa na dito. Kompleto gyud kayo na, pero kay wa to nasunod tanan, mao nang nahimong substandard, even nahimo pang low kayo ang quality. Ubos kayo ang quality. Kabalo ba mong daghang mga Kristohanon ingana karon, feeling ra na nilang lig-on na kay nagtubo kayo sila. But someday, because sulayon man sulayon man igsuon. Na mga Kristohanon nga grabing liguna kayo, praise the Lord, magkinaunsan, namatian raganig membros pamilya, gibalikas na ang Dios, nang luod na sa Ginoo. So, tistingan ta mga igsuon. Muna, nga atong topic karon nag-ingon si Kristo ang atong kalig-on. Sa unsay maabot kinabuhi basta kay kabalo na kaani og kini gyud siya ang imong gipili nga imong patukuranan, lig-on kay ka. Now, ito ning subayon nga igsoon. Sige, i-down lang. So una na itong isgutan kaning foundation or patukuranan. Next verse. Next slide. Ang 1 Peter chapter 2, nabali ni siya. Sugod na siya sa 4, verse 4. Iyon ang verse 4, chapter 2, verse 4 ta. Paduol kamo sa Ginoo ang buhing bato. Nga gisalikway sa mga tao apan gipili sa Dios og iyang giisip nga bililhon. So sa uban wala kayo ibili ang pagsimba sa Ginoo, pag-alagad sa Ginoo. Pero kita, ikaw ug ako dapat makasabot ka. Nga siya gyud, kana gyud siya ang standard na patukuranan. Siya ang buhing bato. Next verse. Sama sa mga batong buhi, panuol kamo og ipagamit ang inyong kaugalingon aron pagtukod sa espirituhanong templo diin. Mag-alagad kamo ingon nga mga balaang pare nga maghalad sa espirituhanon og makapahimuot nga mga halad ngadto sa Dios pinaagi kang Hesukristo. Ipagamit ang inyong kaugalingon. So kita ang instrumento. Ipagamit nato ang atong kaugalingon diha sa Ginoo. Dili man ta wala ko kabalo og giunsa nato pagsabot ang kagawasan, no? Pero ang imong pagkinabuhi karon nagdepende na sa giunsa nimo pagsabot ang kagawasan nga gihatag sa Ginoo diha nimo. Pero ang giingon diri sa Bible, ipagamit ang atong kinabuhi diha sa Ginoo. Nya kay lain-lain man lagi tag interpretation aning kagawasan. Anyway, sa katapusang mga adlaw sutaon raw niya na sa Ginoo. So, ipagamit ang inyong kaugalingon. Ingon ang verse 6. Next verse. Kaya ang kasulatan nag-ingon, gipili ko ang usa ka bililhong bato, nga karon akong gibutang aron mahimong sukaranan sa Sion. Og ang musalig kaniya, og ang musalig niya dili gayod mapakyas. Those who trust, who put their trust in Him, shall not be
put to shame. Dili sila maulawan, dili sila mapakyas. Kinsa tong nagtugyan sa ilang pagsalig diha sa maong bato. Diha sa maong pundasyon. Siya maning patukuranan. Ingon ang verse 7. Kining batuha, valuable kayo, taas kayo ang iyang value. Mahal kaayo alang kaninyo nga nagtuo. So munang taas kayo, grabe gyud. Si Kristo para sa atong kinabuhi, murag, kung wala gyud ka Lord, nakasabot gyud tang, wag gyud ta. Wala tayong mahimo, wala tanan. Para nato nga nagtuo, bililon kay siya. Apan alang natong wala mo to, ang kasulatan nagingon, ang bato nga gisalikway sa mga magtutukod na pamatud-an nga maudi ay ang labing importanteng bato. Now, arang gubuta sa atong nasod. Kabalo ka? May bawaan ni mong matured na ka nga Kristohanon? Kaysa tuo ni mong kamot, gagunit kas Biblia, sa walang kamot, gagunit kag balita. Pero kung immature pa ka, wa kay pake, o unsay may tabo. Unsa na naitabo itong nasod, wala kay pake ana. Ang imo ara, unsay kang lipay ra ka. Nukira na. Arang gubuta. Sa gikaingon ko na, bisan pag tag 10 million ang ihatag sa kada usa nato, kaya kay trillion man ang giutang. Munang dili magsilbi ning magpasikat, maghala ayuda, na tanang ayuda bisag walay nahitabo pag abot sa baha, linog, bagyo, wa nay ikaayuda kay na bankrupt na gani ang gobyerno, nangutang pa ta, bayronon pa gani to. Unya ingnon rata nga magkuha rata sa savings, sultian mo nako, wala nay savings, wa nay pundo ang atong gobyerno kay nangutang gud gani pata. Wa tay savings karon. Layo pa gani ang pagkolekta sa buhis, layo pa. Wala. So, isud kayo, grabe gyud ang problema. Grabe gyud ang problema mga igsoon. Now, balik ta dire. Siya ragyod ang patukuranan. Now, kita mga Kristohanon, ang atong pagtuo, ang atong paglaom, nakabalo na gyud ta nga walay lain nga patukuranan, walay laing ligon, walay laing naghatag og seguridad si Kristo ra gyud. Amen. Karon, dili ka pwede nga magtukod nga magbuot ra kag unsay imong gusto. Pwede day na nga mayon ko, bro Harold, himo ikog balay. Nya ikaw ray bahala ug unsaon nimo. Imo gyud siyang tugyanan sa plano. Maone, gapadrawing ka sa architect. Na dito ang budget tanan. O niya, detalyado na. Imo ihatag niya og siya na imo patuman ni anak. Kabalo na ta, nga ligon na ni nga pundasyon. Ang problema, unsaon man nato pagtukod. Adto ta sa sunod mga igsoon. Ingon diha, unsaon man ni pagtukod. So man nimo pagsugod ang maong pagtukod sa imong kinabuhi, pagpanday sa imong kinabuhi, pag-establish sa imong kinabuhi. So naay plano, didto sa plano na gisulti didto ang tanan. Ug ang nagplano sa atong kinabuhi dili kita. Tan-awa ra guni. Sige down. Ang Matthew 7:24 to 27. Wala na akong gi-appeal ang 26 ug 27. Kaya ang ako rang gikuha ani kining ideya sa arkitekto ang nagdisenyo, ang nahibalo sa kinatibuk ang plano. Tanawa ra guni. Ingon ang verse 24. Kisa kani atong pundasyon katong bato nga atong gisgutan si Jesus Christ. Verse 24, busa ang tanan nga namati sa akong gisulti og nagtuman niini. May sama sa usa ka taong maalamon nga nagtukod sa iyang balay diha sa bato. So, kadto nga bato, nag-refer si Jesus ani nga pagsulti niya sa iyang kaugalingon. Kay ningon man siya, ang naminaw sa akong gisulti og nagbuhat. Sama sa taong malamon nga nagtukod sa iyang balay, ibabaw sa bato. Ningon dito sa 1 Peter, nga ang pundasyon, ang bato, pinakabililhon, alang sa mga magtutukod nga, ligon kayo nga pundasyon, si Kristo, di ba? So muni ang gisulti diri.
Then, testingan siya ang quality sa imong gipundar, sa imong gitukod, sa imong gipanday, testingan siya. Kung dili gani ka madalag baha, kung dili ka madalag bagyo, kung dili ka madalag linog, diha pa may bawaan ang imong quality. Munang sa mga projects, daghan na kay kagsulduan. Naa kay architect, naa kay kanang architect, mga engineer gyapon na sila. O niya, naay gitawag og QC, quality control. Sa pagtukod ani nga church, ang usa sa gisaligan og ayo ani nga pagpanday ani si Pastor Jose. Kay si Pastor Jose, musunod gyud to siya unsay naa sa plano. Iya gyud tong sundon. Mao na nga kung naay sayop, iya ginang ipabakbak, balag dako pagkag damage yang nagasto na ipaguba gina niya. No? Nga naman. Ako, muingor na ko, ayaw na nagtagda, kay kisa man po'y magsigig tutok. Ano, importante, hindi ta matuluan, hindi ta maglagi. Pero, ang mga tao, di naman mo salig. Na makakita, kasi trabaho ani, si Harold. Mau ba? Huh. Okay, good. Na? So ipabakpak ito niya, sundon yun niya ag unsa to'y gisulti sa plano. Unsay gisulti na sa atong kinabuhi, sa atong pagtuo, sa atong pagkakristohanon, ang architect ang nagbuhat gyud sa plano, ang naghatag sa detalyado kayong instruction unsaon pagtukod ang atong kinabuhi, ang Dios. Now I believe nga wala pa'y makatupong sa kalamidad nga nahitabo sa panahon ni Noah. Nga bisan ang Mount Everest gilapawan gyud sa tubig. Pero ang architect ang nagplano sa arka dili si Noah kundi ang Ginoo. Ningon ang Ginoo, Noah paggamit og gopher nga kahoy ayaw ng kawayan. Because ang Dios mo'y nakabalog unsa kadako ang moabot. Muna nga sa pag-abot gyud sa dako kaayo nga tubig mga igsoon, ang arka ra gyud nilutang gyud siya og nawala na lang ang tubig, ang arka nagpabilin wa gyud maunsa. And I tell you, muabot gyud ang daghan ting mga problema aning kinabuhia, kagutom, kasakit, kamatay, kagulanan. Pero mawala ng tanan, mabilin ra gyud ka kung mapanday ang imong kinabuhi sa instruction nga gihatag ni Lord. Ayaw sigbuot-buot. Mga batanon, muingon ang Ginoo, pangita o pariho nimo nga nahigugman ako. Ngita yung kag di magtotoo. Di magka-problema kas umaabot. Manong di man mamusuhid ni Stephen Ray. Baari na ta dire kay isgutan na siya diha. Ismail da milyon. Grabe kayo ang arka, ligon kayo. Ningon ang Ginoo, mao ni ang gihabugon, mao ni ang gitason, mao ni ang quality, papiliti og asfalto, gisunod yun tanan ni Moses. And you know what? Sa pagpanday sa atong kinabuhi mga igsoon, ang instruction ana di as Biblia. Kung ato lang ning sundon di bisag unsa pang unos mo abot, imagine human ta gilinog nga nagan mi sa gawas. Unya pag abot sa gawas gatan-aw ko sa kahoy nga bangkal man sa amua, bangkaw man dres inyo, bahala kung sa ngalan, gaing ana dito. And pagkataod-taod na ni hangin ug kusog kayo ni bundak ang ulan, imagine nang linog dayong gikalit og unos. Grabe nga testing na. In sa atong kinabuhi, abi nimog na human ang problema na apaday gaabot. Mo nang dapat gayod nga ang atong pagkinabuhi mapanday sa instruction sa Ginoo. Siya ang architect tan-awar guna. Ingon siya ang namati og nagbuhat. Unsa man po nimo pagbuhat kung wa ka kaayoy na klarong nadungog. Di siyempre magbuhat na lang kag unsa bat unsa ang bani nga niyo ra dinhi i-discover na lang ni. Kay wa man kay klarong instruction nga nadawat.
So ningon ang Ginoo gi-present niya ang iyang kaugalingon sa unsang paagi nga imo ning tukoron, ako ang architect, niya ang plano og niya nakasulat dinhi ang akong mga instruction diha nimo. And unsay mahitabo? Ingon siya sa 25, sa dihang mibundak ang ulan. Og mibaha ang mga suba og ang hangin miapak ni kusukuso niya itong balaya, wala kini matumba kay natukod man diha sa bato. Pag-testing na mga igsoon, grabe ni outlast gyud siya. Ngano gani, ligon kayo natukod gyud sa bato. Ngano natukod sa bato? Kay gisunod niya ang plano. Gisunod niya ang instruction. Kabalo mo? Daghan na kayo mga Kristohanon karon nga substandard og paghigugma, substandard ang pagtuo, substandard nga pagpangalagad. Dili lang gani kay substandard do nas ubos. Bulusok na. And na-realize nako nga sa diyan pamilyar nimo og ayo ang master plan, mas dali nimong trabahoon. Kita nimo tong plano ba? Grabe kini mo ning sukod sa haligi, mo ning sukod sa iyang mga mo ni tanan. Na familiar nimo tanan, mas dali nimo trabahoon. But unsa man pagka-familiar nimo sa plano, sa drawing, drawing sa architect, nga di man pud nimo tan-awon. Mao ni ang kasagarang sa mga Kristohanon, dili kayo mubasa, dili kayo maminos pulong sa Dios. Munang daghan patag pangutana unsaon. Ingon ko sa mga estudyante, mas dali gyud akong i-explain ninyo kung nabasa na unta ninyo daan, kay igo na lang kung magpasabot. Napata? Na testingan gyud karon. Tong mga building gitestingan og 6.7. Unsa pa kaha kung maabot na nig magnitude 9? Kanang manglihok na gyud tanan ba, kanang ingon nilang maabot ning big one. Kabi sa Kristohano na, talawan mangyapon, kay substandard man. Dapat unta ka ito bang magkinaunsa. Balog yun kong ang akong Ginoo na ay lahi nga pagtagad nako. Kailagid ka ba? Pati mga Kristohano, nahadlok ng saon na ni. Substandard lagi. Tistingan, parehani, gitistingan yun. Tistingan. Di kabalo ka, na yung mga taong magpa-pretend, kaya na mo, dato mi, kwartahan mi, para ba sa itong nasod, siging ka pa-pretend. Kaya na mo ng China, suwayan mi, wa mi pildi-pildi o gubat, may mantong sa una kay tinikbasay lang, musinumbagay raaning yuta, kanang karon manghagbong ra magbumba. Usa mo na nimo, sadon og sako, mura ka gasalo og durian. So pa-pretend. Daghan kay nga na. Wa usahay kita no, matambong tagkasal, pirting daghan ang iyong gold. Unya, pero ang tinuod lang, gold siya tanawon. Unsa day mo? So siya ang architect mo nang makasabot kayo ka pag ingon di unsaon man pagtukod. Unsaon man ako? Pastor, ngano man ning madali ram kong mahadlok. Dali ra lagi kong malaratol. Dali ra lagi kong mabalaka. Dali ra gani. Giingnan si Jeremias sa Ginoo, Jeremias. Kung nalisang ka nga nakiglumba sa mga tawo og dagan, unsa pa ka kung makiglumba nakas kabayo? Nga naman to, nag-uol si Jeremias, Lord, di na ko mga lagad, Lord, kapoy na kayo ko, diway, maminaw na ako, Lord, 40 na ko katoy gawali, wag yung isang nakabig, Lord, wag yung isang naginolsol, wag yung isang bitoo. Ako nakita, Lord, ang mga Hudiyo, o isig kay Hudiyo, magpinatyanay, wala na yung hustisya, Lord. Ginan siya niya, na-discourage na ka. Gikapoy na kang nakiglumba ra kag tawo. It means, isig ka Hudiyo. Unsa pa kag makiglumba na kag kabayo. It means, ang Babylonia na musulong nga na nagkarwahi na nagkabayo. Murag kita, naratol na usahaw naman nabalaka na usahaw naman nagproblema usahaw naman unsa kag moabot gining tinuod ng problemang mag-ulan nag-nuclear. Kanang magsabay na ba? Imagine ragod mga igsuon sa kanang yung gitakda gyud nga oras. For example, kusukusuhon ta sa
super typhoon, unya ana pag yung time nilihok ang kanang naang fault line. Kalit og tay og samtang gahaguros ang kusog nga hangin sa bagyo nilinog og kalit. Unsa kag magsabay na tanan? Siguroon lagi nato ni sagdi lang ng mga tumpag ang tanan basta kay ang imong pagtuo lagi sa Ginoo dili gyud matumpag. Mao man jud pinaka-importante, di ba? Amen. Na kining ligon kayong bato, kining nga patukuranan, kining Ginoong Hesukristo nga atong gialagaran, kasagaran sa mga Kristiyanon ginasalikway ni kay ang gihimo nilang mangluluwas nila ang ilang kwarta. Ang ilang giksaligan na ana diha sa kwarta, so mao ni ang problema. Now, moadto ta karon sa instruction ni Apostle Paul sa diyang gi-address niya ang Korinto, problema sa Korinto. Ato ning naisgutan atong Sunday. Sige na, ato ta. Sige, go. So sulayon. Munay ikatulo nato nga isgutan, sulayon. Tistingan gyud ang gitukod. So ikaw ug ako tistingan. Hello? Wa man ko na eskwela ganina so gatuon gyud sila ra. Klaro kayo, no? Tuon yung taman kay wa. Wa man dere mo ang kan? Tuon gyud. Tuon og tulog ba? Pero kay mo abot man gyud ang time nga testingan. Testingan way test gyud. Ingon man ditong private o public way klase. Nya kay sa Bible school na ba ingana. Wa sila klase na aram gyapon sila dito kapuyo. Sa man mo na klase ana lang. Sulayon ang gitukod. Dera, sige, anita magsubay. Ingon ang 1 Corinthians chapter 3 verse 10 to 15. Una, ingon sa verse 10. Sumala sa hiyas nga gihatag sa Dios nga rikanako og sama sa usa ka bansay nga magtutukod, gipahimutan ko ang patukuranan ug lain na ang magtukod sa balay niini. Unsa gipasabot ni Pablo? Iyang giwali ang patukuranan, gihatag niya, giwali niya si Kristo. Pag ingon yang lain na ang mutukod niini, buot gipasabot kita na. Ang nakadawat sa pundasyon, ang nakadawat ni Kristo, ang mito ni Kristo, nan mag-iyahay na ta og panday sa atong pagtuo. Ang context ani nga nagkabahin-bahin man ang mga leaders ani nga church. Doon na ningong ari kong Apolos, ang uban ningong ari kong Pablo, ang uban ningong kong aring kong Pedro, ang uban ningong bahala mo dia ari ra kong Jesus Christ. Pero silang tanan gyud doon na nay pundasyon. Ingon si Apostol Pablo, pahiluna nako. Ningon siya sumala sa hiyas nga gihatag sa Dios diri kanako. So ang abilidad sa pagpahiluna, sa paghimo sa maong buluhaton, hinatag sa Dios dili ato. Amen. Og sama sa usa ka bansay nga magtutukod, expert. Ingon siya sama sa usa ka expert sa to pa dili siya expert, pero sama sa usa ka expert gipahimutan ko ang patukuranan og lain na ang magtukod sa balay dinhi niini. Kabalo mo? Parihatag na dungog og giwali. I mean, parihatag na dungog nga giwali. Pundasyon, parihatag pundasyon nga nadunggan. Pero kung maghisgot na ganitag, mag-iyahay na, pagtukod na, kanya-kanya na ta. Kaya dili man pud tanan nga pagkadungog nila sa pundasyon, sa wali, sa pagtudlo, mahitungod kang Kristo, dili man tanan gi-apply nila nga nagtuman sila sama sa bulawan, nagtuman sila sama sa plata, nagtuman sila sama sa kahoy. Lain-lain man tag paagi sa pagsunod, sa pagtuman, sa pagtukod, sa pagpanday, sa atong pagtuo, paghigugma, pagpangalagad sa Diyos. Lain-lain ta. Hello? Nganong makaingon man tang substandard, gikapoy ra gani, di na mo ukab og Bible. Di na mo basa. Nakabalo ka kung imog yun na nga pagpakigsaad sa Diyos, bisag gikapoy ka, gihilantan pagani ka. Bisag nag-CR pagani, gadalag Bible. Kay pakigsaad naman to nimo sa Diyos. Adto ko sa LTO kay naghuwat ko sa ako ang ganing mo sa itaw nga nagapa-update ko niya. Langay man.
Samtang naglingkod ko, magbasa ko Bible. Di ka man ka pwede mo ingon, nabisi mo kukurong adlaw, kay dito kog LTO, wa mo nang wa ko kabasa. Samtang naglingkod ka, nagpaabot ka, bansay nga magtutukod man siya dire. So, naana ang pundasyon, kamo na ibala, unsa inyo pagtukod, unsa inyo pag-apply ang inyong mga nadungog. Next verse. Ingon di ang verse 11, sa verse 10 pa ni, sumpay, apan kinahanglan, magmatngon ang tagsa-tagsa, unsaon niya kini pagtukod. Di ara. Unsaon man nimo? Magmatngon man gyud, magbantay man gyud. Kanang mindful gyud ka ba? O aware gyud ka, unsaon gyud nako ni. Hello? Before me nag-start sa trabaho diya sa likod, gasige na ko guna-una, inganihon gyud nako ni, inganihon gyud nako ni. Di gyud ni basta i-welding ra, salo gyud ni, magsaho gyud ni, karong siguro gyud ning ungot gyud ni. So, magmatngon, mo na gitawag og magmatngon. Bantayan gyud mo, susiyon gyud mo, unsaon mo gyud nako ni, unsaon mo gyud nako ni. Kay lagi nahibaw ka nga sa umaabot, testingan yun ka. Hello? Usay mo ko sa ako asawa, kintahay ha, pananglitan. Halimbawa, what if, or unsa pa dia, og kuhaon nga ko sa Ginoo. Oo? Kaya di man ta maghuna-huna, anak. Kumpiyansa naman ta niya, gikuha nagkalit. Nga nung imong gikuha, lo, nang luod yung kunimo, nag-backslide na ko. Nga naman, wa man nagmatngon. Wa may pagpangandam. Hello? Mubitaw nang naimo ato sa inyong balay mo ingon dayon nga, oy, St. Peter ni, Gomez ni, unsa pa na mga porinarya dire? Yan na sila yung mga insurance nga i-offer, nga yung kaso, og mahawa na ka, mo ni ang classes, balunan, nga sudlan ni mo. Nya, hatod kuha na ni. Apil na ni, package na ni tanan, hilak na lay mo. Pero mo ingon man ito, manunglo man na, di taan na. Kaya kanang murutag, nanunglo daan na na. Unsang matang man nga panguna-una. Pangandaman man yun na. Now listen to this. Down. Down na ta. Bantay ta ha. Verse 11. Kay wala na ilain nga patukuranan nga kay ikapahiluna ni bisan kinsa gawasan na pahiluna na nga mao si Jesucristo. So, si Jesus Christ ang pundasyon sa pagtuo. O wa na ilain. Wa na ilain. So, di na pwede nga butangan pag pundasyon kay naa na kay pundasyon. In other words, di na kakinahanglan, kada adlaw na lang padawaton sa Ginoo. Mitog, midawat baka, amen. Pagkaugma, mitog, midawat baka, amen. Pagkaugma, mitog, midawat baka. Sige na lang magdawat. Kada apel og mga conference, o kinsa tong gustong mudawat sa Ginoo, forward, move forward, nagyapon mudawat na po. Niingon na, nalapahilo na ang pundasyon. Na si Jesus atong kinabuhi, amen. So, ang padayunan lang, ang pagtukod. Pagtukod sa imong pagigugma, pagtukod sa imong pag-alagad, pagtukod sa imong pagsimba, tanan. Now next, ingon siya. In verse 12, may pipila nga mogamit og bulawan, plata, o bililhon nga mga bato alang sa patukuranan. So, naa ang patukuranan, na ako na yung magtukod nga bulawan ng gamit. Naapoy kang silver. Unya, naapoy mga bato, marmol. Bisa kung saray, ikaw bahala. Depende na sa kaya ni mo. Ang uban, mo gamit og kahoy, sagbot, o dagami. Nakabalo ba mo mga igsoon sa ubang mga nasod, ilabi na sa Bible times, ang himuon nila mga blocks, mga dagami. Sa gulan na nilaglapo kung sa panang mga aspalto niya, ilan ang tamak-tamakan, giukod yun nilagay na hangtod nga mamix na. Tanaw mo na mga video nga magkuha sila mga lapok o niya ilang sa gulan ug daghan kay mga sagbot niya muna ila ipapilit ibungbong og iatok. So mao na diha. Now nagkalain-laing paagi gyud. Di gyud ta mo yung puro gold tanan atong gamiton. Depende lagi na nimo o saon nimo ang pinaka masabtan na nato nga ang pundasyon mao gyud si Kristo ug wa na lain. Siya ang bato. Amen. Now naa na nimo.
Kung duwa-duwa ra kas imong pagpangalagad, nahala sagbot mo gamita. Pero ang uban gisiguro gyud nila gold gyud. Para gunis Ginoo dapat gold the best priority kanulay ni. Di ni duwa-duwa. Di ni alagad-alagad, di ni simba-simba. Di ni kay gugmag-gugmag relasyon. Tinod anay gyud ni, gold gyud ni. Magdepende na. But listen, bisan kunog unsay imong gamiton suwayon. Dira, ingon ang verse 13. Og ang kalidad, quality, ang kalidad sa binuhatan, sa gipanday, sa gihimo, sa tagsa-tagsa, makita unya sa adlaw nga kini ibutyag ni Kristo pinaagi sa kalayo. Kisay mo butyag? Muna makaingon gyud ko nga kani mga bagyo, mga linog gitugot ra gini sa Ginoo. Lamang nga sa matag pagtugot sa Dios, doon na gyud mga kinabuhi nga maapil. Ug dili po nimo mapangutana si Lord ana. Tungod kay apil na sa pagpakita sa kadautan sa taong dili mosunod sa iya. Kabalo mo nganong gasabay na ni tanan? Hakog na kayo ang tao og kwarta. Bisag bilyoner na, trilyon na ang kwarta, quadrilyon, pentilyon, dago na kay kwarta, di na mayap. Bisag paliton pa lang bulan kaya, pero di gyapon na mo undang og paaso sa ilang mga factory. Nipis na ang ozone layer, kusog na kayo ang enerhiyang nagasulod gikan sa adlaw, usbo na niya, di na normal, abnormal na, ang disyerto mahimo ng bugnaw nga dapit, ulanon motubo ang mga sagbot, samtang ang Iceland mga tunaw ang tubig, unya mahimong disyerto ug ang tinunaw mo evaporate ngadto sa taas, unya human ana evaporate sa taas, iulan na, ang ulan nga usa ka bulan ibagsak rag usa ka oras. Tungod sa problema sa tawo. Kahakog sa tawo. Di na normal tanan. So, testingan gyud. So natistingan, paglinog, testingan tong bridge. Ligo na gyud nga bridge. Gibutang dito kinsay nagbuhat, pila ka tuig na ni. Dugay na gani kayo, pero ligon kayo. Pero dunay bag-o pang nahuman, paglinog, nga tangtang, nga tumba, nga pahak, nga pulpog, nga guba, nga buak. Testingan lagi. No? Kaya usahay mga igsoon kanibitang huna-huna nato nga makatipid ta. Nakatipid tuod ta pero ato pong gibutang atong kinabuhi sa peligro. Karon nagpamauli ninyo. Sa ibabaw sa inyong unlan nga naay bungbong. Dunay mga patunganan dito bisag unsa rin inyong ipangpatong. Manguha na diha kay natulog mo mutay og mga hulog na sa inyong nawong. Sabda na to? Safety man ka atong ginauna ni. Di man kamingog, Lord, diha ra ng TV, Lord. Salar niya na, kaya matulog kong maglinog, Lord. Gitagaan na kagkaalam ni Lord. Naanay instruction ni Lord. Yung kabalo ka, ang Bible, mga igsoon, kung maghisgot gani ka kung saon pag kinabuhi, unsaon ang relasyon, unsaon ang kaminyoon, unsaon, naa sa Bible tanan. Ningon diha, kung magpanday kag pamilya, gani ningon dito, kawang lamang ang paghago o pagtukaw, gawas kung ang Dios mao'y magbantay, mao'y magpanday sa maong panimalay. Di ba? Kawang. Usa ni sa amang mga gisgutan, mga igsoon, nga mura ko na-aksyon ka alarma, o nabalaka, o na-discovery po na ako, nga grabing dakuan ako kulang sa akong partner, sa akong mga anak. Nga naman, kaya ang giingon dito, ang usa ka bana kinahanglan nga naa gyud siya sa panahon nga kinahanglanon siya sa iyang asawa o sa iyang mga anak. Kung dili na niya mabuhat, aw dili sa siya magminyo. Hala no? Munang lisod kaayo gyud mga igsuon nga nas abroad ang usa. Nya usa ray mabilin mo iga kalingaw at timas mga bata. Og labaw nga lisod kanang naaramos panimalay pero imong partner murag abroad. Di mo tapang.
Arang lisuda gina. Kinalisudan gyud kaayo. So testingan. Testingan gyud mga igsoon, tanawar ko na. Anya kinsay mo reveal, kinsay mo padayag, kinsay mo expose, kabalo mo grabing inampuhay na to. Lord, imog yung i-expose ang gitaguan nga mga corruption, mga dili maayong nanghitabo sa mga nasod, imong i-expose. Pag abot ba, expose gyud. Nga dunay nakabutang finished project worth 49 million pero wa gyud bisag usa ka sakog simento. The Lord imog yung i-expose pag uyog, paglinog, sakpan. Sakpan tanan. So, ningon diya ibutyag ni Kristo pinaagi sa kalayo. Now, listen to this. Kung imong basahon ning chapter 13, verse 13, kanang kalayo diha mga igsoon, dili lang kay gahisgot ng literal nga kalayo. It can be trials or struggle, mga pagsulay, kawaladon, kagutom, kasakitan, kagulanan, mo na siya gipasabot anak nga kalayo, i-reveal. Someday i-reveal niya, sulayan kini diha sa kalayo og sutaon ang iyang matuod nga kalidad. Tistingan gyud. Tistingan ba? Si Jacob, giingnan siya sa anghel, buhiin ako. Di katakos. Ayaw lagi. Buntag na. Buhiin ako. Tistingan yun. O tinuod ba yun ng pagtuo. But, gunit yun si Jacob. Jacob, magkamatayan man. Di yun ka na ko buhian. O di ni mo buhian po akong panalangin. Tistingan sa. Di kay gamay ra ganing hawa dia. Luod na dito. Hawa di hawa. Hawa ram ka. Dito na. Kisa pailain si Ruth. Tanawa si Ruth. Ingnan si Ruth. Ruth. Oh, come on. Batanon pa kay karot. Ha? Gwapa pa yun. Bright pa yun. Blagger pa yun. Ruth. Dito. Pauli ngadto sa inyong dapit sa Moab. Balik Ruth ngadto sa imong Dios. Balik ngadto sa imong pinulungan ug sa imong katawhan. Unya maminyo pa ka dito Ruth. Mudato pa ka. At tanang pangandoy nimo sa imong pagkabatanon maangkon pa mana. Nimo kay batanon pa kayo ka. Tigulang nako, mukuyog ka nako. Pabugat na lang ko nimo. Plus why kasiguruhan ang akong ulian kay wa na ko'y property dito Ruth. Diyain ako. Oh Ruth, tanawa, ag imong bilas. Si Orpa, to na ni uli na. Manong muaban man ka na ako. Lakaw, kuyog. Ruth 1 verse 16. Ingon si Ruth, ayaw akog agdaha, ayaw akog pugsa sa pagbiya kanimo. Kung asa ka mo adto ko, asa ka mo puyo, dito ko puyo, kinsa unyay imong katawhan, mahimong akong katawhan, og ang imong Dios, mahimong akong Dios, og asa ka mamatay, adto po ko mamatay og ilubong. Verse 17. Ingon si Ruth, mahiaguman ko unta, ang labihang makalilisang nga silot, kung tugutan ko ang bisan unsang makabulag kanato. Sa kasal mga igsuon kana gyud nga verse may akong gamiton kung maghisgot nag commitment panag sa aray. Kamatayon ra gyud ang makabulag. So gitistingan ra di ay siyang Naomi. Nga uli na dito. Pero muuban man gyud si Ruth. Elisha ngadto kang Elijah. Testingan. Diri ra ka kay padton ako sa Dios dito. Uban lagi ko. Diri ra ka sa Jericho, kay padtuon ako dito, uban lagi ko. Diha ra ka sa Bethel, kay padtuon ako dito, uban lagi ko. Sunod gyud si Elisha ni Elijah. Tistingan ka ba? Nga pabiyaon ka. And diha masuta ang kalidad sa imong pagtuo. Sometimes mga estudyante, tistingan mong ibagsak mo. Nga naman tong na 74 man ang kong grado. Nga usara may akong mistakes. Mistake.
Usar may ako sayop sa exam 79 makong grado. Nabali din imong tanaw. Usar imong correct, wrong tanan. Tistingan gyud. Aron masuta ang kalidad. Unsa may quality sa imong pagtuo? Unsa may kalidad sa imong pagsimbas Ginoo? Tistingan. Samtang nagsimba tas Ginoo, nay mga nasa imong tapad magdisturbo, tuwa na gitistingan na ang quality sa imong pagsimba. And samtang naminaw kas pulong sa Dios, doon na mga panghuna-huna nga musuod nimo, napakay assignment karon, nagsugod na og hearing sa Senado. Daghan kayong musulod tistingan, unsang matang sa pagsimba, sa pagpaminaw ang imo karon. Tistingan lagi na. And then mga batanon, Jean. Ano sa kanay apelido ni Jean? Sa apelido mo Jean? Bulatite. May nga na yun si Jean. May nga nang Ginoo. Nagugmagog ka na ako, Jean? Siyempre naman, Lord. Grabe ka naman, wadya ka kabalo. Tistingan be. Dihay ni abot nga ambungan. Jean, na mo abot, Jean. Tistingan. Nya may nga si Jen, wait sa. Midweek man ron. Paulit na. Kaya mo simba ko. Tistingan tatanan mga igsoon. Kita po nga ginikanan, tistingan ta. Di na magsilbig, di ka tistingan. Kadiya may bawaan yun. I-test sa yun na. Unya, diha na nimo may bawaan. Na sulayan kini diha sa kalayo og sa taon ang matuod nga kalidad. Listen to this. Next verse. Verse 14. Kung ang gitukod sa tao diha sa patukuranan dili masunog, makadawat sa ganti. Wow. Naadyo kay ganti. Pero kung sa imong pagsimba karon substandard na nga pagpangalagad nimo sa Ginoo, someday ma-realize nimo kawang ra ang tanan. Kaya ang imong gihaguan mo collapse. Ang tanang gigastuhan nimo sa panahon anuron sa baha. Ang tanan nga imong gihatagan sa imong emosyon, sa imong strength, with all your efforts, gipalid ras bagyo. Tistingan mo na. And ikaw rin nabilin ang tanan nimong panahon paghago ug ang tanang gihaguan nimo na anon. Kanta na lang ka. Sayang na sayang. Balik ta dire. So, makadawat siya ganti. Naadyo'y ganti. Na reward. Next verse. Ingon ang 15. Apan kung masunog kini. Bot gipasabot. Dili mulungtad. Mawala. Maguba. Mahagba. Maanod. Mabungkag. Maluwas siya samara nga nakalatas siya sa kalayo. Siya ra gyud ang nahabilin. Siya ra gyud. Nawala ang tanan niya, pero siya ra gyud nabilin. Hello? Usahay mga igsoon kung dili gyud ta mahimong magmambinan tayon. Ang pulong sa Dios nagpasidaan sa ato. Og mao na gyud ni ang architect ang nagbuhat sa kalibutan og ang nagplano sa tanang kinabuhi. Di unsa si Lord sa Jeremias 29:11? I know the plans. I am the architect. Ako nagplano. Ako'y nakabalo sa plano nako para sa imong kinabuhi. Si Lord. Unya ang tanang plano ni Lord sa kinabuhi sa tawo og sa tanan mga igsoon nakasulat dinhi sa Biblia. Daw mauni ang blueprint. Pero kung dili gyud nato ni sundon mga igsoon, sayang kayo. Stingan gyud ta. Kabalo mo? Bisan ang relasyon nato sa usag-usa tistingan. Nagkapakyas-pakyas ta buot gipasabot nga, oy, maghimo kog lain ani be kanang mas ligon ani. Therefore kung naay naguba karon, ayaw ka discourage sa ginabuhi, balik pagtukod og mas ligon ana. And kabalo lang yun nga ligon na kung kana ang pundasyon si Kristo plus gibuhat nato
pinasubay sa iyang plano. Maura na mga igsoon. Kurap na daan ang hunahuna sa tao, kurap na daan ang kasikasing sa tao, maminaw pagyud ka sa tao, mosunod pagyud ka sa tao, kay dili ka mosunod sa Ginoo, guba ang atong kinabuhi. Wa pa ganit ta testingin, ang guba na. Samtang naghigda ko gabi ni sayo ang refrigerator nga nasa kong tapad. Nya si mami kay galakaw ningo siya, nalipong ko. Wa siya kabalo, naglinog na. Then ni burn out. Ingon ko, may naglinog. Dadi, ang mga bata, nanggawas ta. So, nanggawas may unyaga, sige, dok, ano yung pultahan? Stephen Ray! Kasi ngalan atong nasa likod. Alwin Manrisa! Panggawas mo na kay naglinog. Wajay maningog, gahagok mo na. Nang lantaw dahil basketball. Waman po ni chat og ningong me. Ikyas mig kadali. Kay ni chat siya. Di, gata na lang siya basketball. Wala, gawas mo diha. Wa magay tao tanaw ko, uy, wa magusang motor, wa to dire. O niya, sayaw yun, kasayaw. Moto nga pagpanggawas na, nisunod po ng kunos o labihang dakuas. Kaya bitang gahaguros nga ulan, kinagrabihan yun. What if magsabay na lang yun? And kabalo mo kung sa iluoy, ang mga naa sa ospital, pag linog, gidagan din sila, gipagawas ang mga pasyente, gigawas, pag abot nila sa gawas, gibundakag kusog kayong ulan, og nang lupad ang mga trapal. Mga nurse, ang mga doktor, ang mga nag-atiman, ang mga pasyente, basa agad sila. O gani di ato yung mga patay nga gipangbutang na lang sa kasi tawag na nga body bag nga namatay tungod sa linog. And dili lamang ang quality sa mga establishment, mga project, mga tulay, mga balay, mga negosyohanan, dili lang maoy gisuwayan ato. Tistingan usab ang atong gobyerno og unsay mabuhat. Tistingan pod ang mga pamilya nga nawad-an og mga minahal. Tistingan usab ang mga katawhan nga naay ikatabang pero dili mutabang. Daghan gitistingan mga igsoon. Nan ikaw ug ako niining kinabuhia siguroon gyud nato mga igsoon nga ang atong pagpangalagad sa Ginoo ingon nga sumusunod sa iyaha dili ta pagatawgon nga substandard nga pagkakristohanon. Ikaw gyud ang Kristohanon nga gisgutan sa pulong sa Dios. Ikaw ug ako ang kinabuhi nga nasubay sa plano sa Ginoo. Nasabtan nato mga igsoon. Magampo ta Ginoong Dios nga labing gamhanan. Salamat kaayo sa mga pulong nga among mga nadawat karon. Ikaw o Ginoong Hesus ang pinakasentro ug ang pinakalig-on nga pundasyon. Diha lamang nimo ginatukod namo ang among paglaom, ang among paghigugma, ang among relasyon, ang among pagkinabuhi, ang among pagsimba, ang among pag-alagad o Dios. Nagaampo kami nga tabangan mo kami nga sumala sa imong mga plano nga nakasulat diha sa imong mga pulong amahan. Masunod din namo o Dios samtang kami magapanday sa among pagkinabuhi diha sa imong kabubuton Ginoo. Salamat Lord yung panalanginan o Dios ang tanan nga naabot aning mensahiya ug ang tanan nga niya karon kaming tanan makahimo sa pagdesisyon. Namo gayud Ginoong pilion nga diha kanimo ang among kalig-on. Salamat Lord nga dili kami magpanday-panday, maggama og kaugmaon, pinasubay sa among kaugalingong gusto og kaugalingong plano. But among pandayon ng among kaugmaon, pinasubay sa gisulti nimo sa imong mga pulong diha sa detalyado kaayo nimo mga plano, instruction, mga kasuguan, pasidaan. Tabangi kami Lord nga sama kang Apostol Pablo, daw mahimo kami nga kabisado namo
Mahimo namo nga expert daw, expert. Bansay kaayo nga magtutukod, nga panday sa among tagsa-tagsa ka mga pagkinabuhi. And Lord Jesus, nasayod kami nga wala mi mahimo sa saon pa namo. Gawa sa imong panabang o abilidad nga ihatag diri ka namo unsaon namo pag-alagad, pagkinabuhi nga mahimaya ka Ginoo. Dalaygon ka sa walay katapusan. Sa dili pa mi mamauli, Lord, ilho namo nga ikaw ang among kalig-on. Tanang dungog, himaya, pagdaig, pagsimba, kanimo lamang. Manindog tang tanan. Ikaw